kini atong latest weather update May 18, 2022. Ang frontal system ang padayong nakaapekto sa may extreme northern Luzon ug wala tay gi-monitor na low pressure area sa sulod ug gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan, Kalayaan Islands ug ng Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mga gi-issue na mga thunderstorm advisories. Also, we have to take precautionary measures sa mga hazards na dala ng thunderstorm. Una na ang lightning o thunder, kusog na hangin, kasarangan nito na sa kusog na mga pag-ulan na posible ang mga flash floods or landslides. If severe ang thunderstorm, posible ang tornado or water spout, hailstorm o ang pag-ulan ng yelo. Na ay forecast maximum heat index na mo range sa 39 to 42 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution to danger na category. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.